rin na ako sa cellphone, papalitoy. Sa cellphone, sige pa po siya. Yan. Hello. Papayo. Si nanay ba ni? Hello. Ay, grabe sa nanay eh. Dili si Kwani. Gusto tingnan ni mo gani. Nakatawa ka siya? What's your name again? Kalit magka ng American pa po siya. Ika Chinese, no? Oo. Shit man dahil. What is your name? Who are you? I'm Jafet. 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 Oo. Katula nag-audition pa ba, Joe? Jafet, ang tanong. Papayo ka rin sa audition sa Starstruck sa Cebu. Wala pa ako kabaw. No. May idea na yun. Yan, pamillennials pa na. Okay. Tanala sa GMA pero makabaw mo ka na sa mga fixed date, ana. Yan. O pamamis na lang baw Okay, nga naman, mag-apply kag Starstruck? Umasin di ay. Yung sa may talent ni mo? Anything. Anything, like for example, sa may pinaka-best name mo, acting. Ikaw, Dragon? Kamo acting. Acting, ay. Ha? Kailan lagi pa? Acting. Unsa may mga role nga imong nibawan sa acting? Unsa may mga maayo nimo? Kani, lady. Oh. Kaya na ako papapuan. Horror sa mga. Action. Ako ang karakter. Action! Action, ipatunayan ako papa nga. Pilis tarang, di ba kasagaran sa action kay ang bida, safe, mga barako. Sa ko ang version ay lahi me. Mao ba? Oo, promise. Wow. Magdala ko kuhan KJ9 sa audition. Mao ba? Pero dulaan mo. Wow, ha? Okay, testingan Dulaan. na. Bitanaw, tanaw. Kumlanita na, ikaw ang bida. Nya, ga-acting na tandua. Kita mga grupo. Oo, nya, kami ang kontrabida. Okay, syempre, no, ikaw ang bida. Nga naman kontrabida. Siyempre. Okay, kaya siya, mga kabrika. Clapper. Adara pa ba, Joe? The making of bida. Da. Huy! Ano man? Ngano ka barong ka diya? Kisam ka? Pakailan ako. Pakailan ako. Mangutan na ba kung nakailangan ko mo? Ako itong bayot na makapasunod na pagmatas ng laki. Ikaw tong... Oh my God, ang bayot na doon na matati. Ako itong bayot na kayang magputol sa liyog sa mga laki. Ilara Toots. Tinood ko na bro, naputla na gani ko. Naputla na lang. Ako. Oo. Padili siya. Siya. Props na. Props na siya. Buto na din daan eh. Ayaw pa nung balinga. Makinta ka. Ako ang Dali imong konsensya. Kanong na mga diri? Kung sa'yo may imong papel diri? No audition. Di na kamada. Sa imong acting palandaan, kuwang. Uy, dili mo kay. Tapos kabalo ka. Lahi na dyan ang... Awa, ay di malibad. Kuwang ra. Di maayo ang imong acting. Kuwang sa feelings. Di yun ba? Wala ko pa sa panahon. Wala mo internalize imong karakter. Dili akong karakter. Wala mabagay ang imong karakter sa imong itsura. Basta kung sa akong karakter, kaya na ko ng buhaton. Karakter ni mo. So na... Kamu ka cartoon karakter. Karton? Oo. Maba. O sa mga Papel cartoon... karakter man ko. Di ka mada. Sayang ang oras ni kondisyon ni mo. Ganda. Kamu kanta. Kada. Kamu kanta. Ini ting maka. Kaya, kabalo kay ko. O sa may mga kanta ni mo. Kani. Kani? Charing isa, charing. Wala kay lain mo. Charing. Budilog charing. O sa mga kanta. Katuntang Bisaya ko nga bago karon. Bisaya ka. Oh. Kabaw may Bisaya ka nga na ipapapabilis mo. Wala lain. Mas may no. Pride na Kabaw na, mi. Bisaya by pakita na to worldwide. Ay, pakita worldwide na. Hindi pa ka na-audition. Lain nga kanta. Sa mga kanta mo, kanang mga sikat nga mga artista nga kaya ni mo. Yan. Tapos na mo.
Dali. Unsa ka kanta mo ni Bawan? Wa man ko nakalanta na balang mga sikat. Wala. Next Naalin contestant. na, bro. Naman sikat na nito. Good. Ay, Plenis Manita. Kinalan versatile ka. Unsa may mga karaan mo ni Bawan? Buto karaan ito. Oh, unsa man? That's why you go. That's why you go. MLTR. That's why you go. You go na lang ahead. Di ba da? Next contestant. Wala na kung katapusan ko. Wala. No choice naman ako. Hindi, piliin na lang ko ninyo. Ay na lang. Magantos na lang ko na yung props. Ay, May kung di ko ninyo props. piliin, dahil sa consequences mamot. Ay, ang eras chain later. Ay, may piso dito. Palitog kasturya. Hindi, kung di ko ninyo piliin na, mawala mong props din sa sintapan. Huwag ko ipaki. Kasi batuan mo, mamarang ka. Uy, grabe ah. Pa. Sige na. Kaya nagdala ka sa mong Gotham Jones. Babuch! Sakay na sa mong kabayo. Asa to yung kabayo? Tayo sa kanakabuhi. Kita ka? May pa kong props. Tumag pa dayon, nindot pa kayo punchline, ikaw. Naputol. Naputol yun. Jigo! Asa na tong kabayo eh? Jigo! Tayo pa sa nakabuhi lagi. Gukura! Kinahanglan nga makahawa ko ng lugar ah. Dali ah, Jigo! Mama. Jigo! Nakabuhi giyon. Ako pagipagita, sir. Dali ang pagkita ka na. Murag ako ng kabayo. Jigo! Yan! Diego! Tala! Tala, sige. Automatic na sir. Mapil pa yung kas karakter. Kabayo ni puwa. Ayaw pag dialog dia. Gusto na ko makadungog sa mga tunog. Asa yung mga tunog? Diego! Nawa na. Wait. Maglakaw lang ko, Jigo eh. Kumaw na mo ka lagi masukok. Jigo, ikaw si Good. Good? Ako si Bad. O si Lito yan. Ocha. Basahan ka tapos. Permen mo ko si ganas karakter ugly. Wala ko ilay papel, sir. Kinala mo, acting gani ka papalit to. Kanang ka mo ka mo project. Pwede ka ma-bad, pwede ka ma-good. Yan. Pwede sa ka mahimong Unsa man? ugly. Nga. Siyempre. Oo. Yan. Daghang salamat sa mga naminaw kagahapon sa itong Barangay Love Stories. Yan. About sa mga usay ka nibitaw mga anak nato gatutang nga wag ayo baka nang pabadlong lang. Pero at the end of the day, nagyapon tayo kapasigar mo. Yan. Hello. Hello. Hello? Hello. Jigo! Dos na! Kahit mo ko number 1 Metro Cebu nationwide. Sunoy ko to. Na? Diego, lig Kaya sini. sana na yung mapukay. Iwasan. Lig sini, Diego. Ano na mapukay? Madrama ang nagsigo yung kadugay na panahon. Magbut ka. Way bag ko rin na. O ikaw, Jega. Turokon tali ay. Jega, Salvadora. Kumusta pa ba, Joe? Kumusta ang weekend? Alam End na, nabugay weekend. Oh. Welcome sa Chinese New Year tomorrow. Sa may pagsulti Chinese ba yung New Year ba? Kanang nai. Bisa pagsulti lagi. Kani. Oo. Shanghai Li, oh. Shanghai Li. O Shanghai Li. Yogi. Ano na? Ay, nako. Basta daily. Oh, nya.
Wala, no? Jega, sa may pagkatanan mo, Jega. Papunta na ba? Kini ba oo kini siyang pawikan. Mora ni silang klase nga mananap. Kaliwat na sila. Kaliwat. Kamukha mo ragod. What? Ha? Pawikan ang bao. Yeah. Pilam na sila katuig diya sa dagat nga mabuhay ko Diyos. Depende, mabot ako sinta katuig uban. Uban pa, taas pa, 100 pa gani. Yung anong gibawal mo na sa to ang gobyerno Kaya endangered naman na sila pangitaunon. Mura bag imong klase ba, imong style kapag ka-color, tagsuon mo kayo. ang mga bitaw na sila ko dai. Oo, pangitaunon kay ka. Saba ka diya ba diya? Jega. Pero kung taniyo, yan ay mo ko'y kumpara ra mga mananap. Dili, ang imong quality, dili ang mananap, talagsaon. Quality? Oo. Kanang di ko sabi na kung quality day. Talagsaon Quality, kayo. quantity. Sige, tawag endangered. Yan na. Sora, di tawag na. Yan ko ayla. Dili ba na ko ni mo day? Tanda rin nga magkwanda doon, di kay background. Siyempre, oo. Pwede kay white. Ay, Pang passport, white background. Yeah. Papalitan ko ato ha. Okay. Asam tamo kapitan sa merkado. Ikaw, pamita na ito. Legit Ano, yun. nasa bookstore. Master! Ay ka wala ka, Jiga. Ako rin may Pagkaro ba? Lagi. Pinaro namin ko tayo pumunta na o ano Lagi. ko binuwang. Sa bookstore, ginalibro ko na. Angan mo palitan mo asa. Di sa Asa nga bookstore para may dagan? National Bookstore. Ay, mga na bookstore international. Oo. niya. National Bookstore? Napay international. Asa man ang location? Daghan. Alam po ko. Ay, karohan na imo sa gaguhag pangita. Ay, tag-sipi-sipi ka. What? Isa to, Service daw pa ba, Joe? Sipi-sipi ka. Imo palit to? Tama to, buy one take one to? Buy one take one. Ay, pagklaro. Puro page one tanan. Pila presyo. Ay, ako na nisulti na. Ilan na dire, kinigusyo na. Ikaw ba? Ayan. Samson ni siya eh. Oh, At personal. least ba nga? Personal na siya. Uy, naunsa mo ka. Ay, sige ko, ikaw ko. Basta ako, pupalit ko usaha. Okay, sige. Usar man. Usar mo. May income siya. Sa basta ako ba? Bawas kalay. Yan. Pahadok Kasi ka na sa makapupot ang may mga pagtulon na ito yung bok of knowledge. Bok. Year of the pink, kaya bok. Oh, sabi tawag ka na din. Ganun. Kung sa may mga content na ito? Papel. Mga na. Siyempre. Content ba? So, sa imong libro ba? Content ko na po ka book page. Kaya ito na po idea dito sa may Content. lahat ito sa Pemiro o katapusan. Kuhaan, introduction. Katapusan ba ba, Siyempre, Joe? nga, nowadays. And, Mararago ng muspit. Okay na fight sa tawin. Okay na to fight sa Oh, tawin. hindi ha po, Papa Joe. Fights na. Okay, mahurot na ito siya. Okay, mahurot na ha. Jega, next time sa... Okay? Okay. Well, thank you kayo sa mga pag-entertain sa kuwang tawag niya. Ikaw Advance pa. Valentine's Day rin yung tanan niya. May the Lord bless you yung tanan sa staff sa Barangay RT. Nindota, number 1. Okay. Nationwide. Ang mga nationwide. Balik ang nationwide. Para na sila ng nationwide. Nako. Okay na. Sige, bye. See you tomorrow. Bye. Okay mga kamarin guys, ato mga kaisanan again, no? Excited ka rin kung ba mga papalitoy? Di ka rin mawa, tikoy papalitoy. ako na pa ba, Joe? Tikoy. Tikoy. Yeah. Ka na mapilit pagkaon. Yes, para pilit pamilya. Ibuta ka na lang kag-rugby pa ba, Joe? Para pilit gyud. Sige. Unsa mo? Ika na mo nga ni pilit sa nag-apil dito. Padayunan na mo style. Papalitoy. Ay, pa ba, Joe? Promote yun. Gusto. Ikaw promote, Unsa man? Ikaw promote, anak, busy mo, Dili, oy. Ikaw pilit. Dugera ko undak, Wala na. Okay. We'll be right back, mga kabarangay. Okay, papalitoy. Papa Joe. Nakikuwang papalitoy. Ako doon ay kuwang. Ningilas Dandy. Utang sa papadaan. Okay. Unang problema, mga kabarangay. Handos pira sa
Dear Papa Joe, na ako'y problem about sa akong anak. Ani ni Papa Joe, dili lang na ako tas-on ug ayaw lang isulti ang akong name. Sa mama, sa akong anak Papa Joe nga di man ko niya pakit-on. Ingnon raman ko nga gamay ra Cebu, magkita ra mo sa imong anak ug imo ana maoy imong anak mo'y maka-decide ana if ganahan na siya makakita nimo. Sa karon Papa Joe, di ko gusto sa karon di pa ko gusto nga magkita ta ug magkita mo sa imong anak. Mo ni gisulti sa ako ang ex-girlfriend Papa Joe. Love you mga anak, gimingaw na si Papa Gerald. Di ko na niya pasulti yung name niya. Love you ko. May klaro yung Gerald. Gimingaw na si Papa Gerald ninyo. Gusto na ko nakahag, makamiss ninyo. Always lang ko cry si Papa. But don't worry mga anak, maningkamot si Papa og work para kahatag gusto. Og si Mama, sa Mama sa akong anak, please naman, bisan lang picture sa FB, pakit ako, ayaw na ko ninyo i-block. Thanks. Well, bro, no? Ningo ka kaisulti mong name niya paghuman, imo man sang type diri nga gimingaw ka sa mga anak, si Papa ni mga imo. But anyways, inganin ni siya, bro, ha. Mao na siya resulta lagi sa relasyon lagi nga kanang walay klaro mapagan ang inyong mga anak. Siyempre, anak yan may tabo Okay. Papa Joe. Mo na lang bata Papa Joe. Oh, mo na ilang bata. Dako na din. I mean, bro, no, out na miya na kung sa inyong gawayan sa inyong asawa. Pero again, kung unsa man gani na outcome sa inyong away, mao yun ay resulta bitaw sa unplanned gyud nga kaminyoon. Labi na di mo kasado. Yan. Ingana. So, what kabaw kung para nimo insult kiningon man ka nangita kag trabaho para sa imong anak, siguro usa na siya sa mga way o usa na siya sa reason nganong gibiyaan ka sa imong asawa or nagbuwag mo sa imong asawa tungod siguro okay trabaho. Well, take it as a constructive criticism, you know. Dili ra man gud na mingon lang ka nga ang anak ra imong gimingawan. Sa wala pa na maplano man gud ang inyong mga anak man gud nga nanggawas na diya sa imuhang asawa. Ang tanang mga pasalik o gugma man gud imo mong gipadama sa imuhang asawa, and suddenly because of sa inyong giawayan, I don't know kung sa inyong giawayan, nya mura ba og nahug na lang noon nga ang anak ra imuhang giapas bahala na siya. Nga kung ikaw pa'y babae, makaanak ka nga ngano ipakita mo kunin nimo. Ngigan mo sin sa iyo lang nimo do makaingon di gyud na maayon, no. Ay nag-iapil ang mga anak pero di gyud mo na malikayan sa garbo sa usa ka babae nga mingon nga human kuno mo siya aran, human mabungkag nga akong pagpuyo. May man kadiya kay di ta kasado, pwede ka mangita og lain. Ako na kay mo punit na ako, di ka ko binuangan lang ani puhon. Di ba, bro? So di jud ka kuana na kalikay nga mo na mahununaan sa imong asawa. So the best guro nimong buhaton dia is to patch up things first sa imong asawa. So man di na mo da. Unya, kun di na mo da, unsa may buhaton nimo? Ana. Ningon siya nga sige gyapon kog support sa akong anak, Papa Joe. Stable man ang akong work. Nya again sa family sa ko Papa Joe kay nagkiglalis mi sa iyang family. Mao gani na resulta lagi na usahay lagi kani atong mga action. Then mo na ginaingon doon, if you want to win your family back, especially your kids, sometimes we have to disregard our own pride and somehow humble ourselves to them since sila mga ginikanan. Wa mo tagabaw man gud gusto silang gadismaya ba. And sa imo sang pagtubag nila ba nga mo tagabaw kung sa ka insulto. Ingana. Siyempre, ang imuwasang asawa nakarealize nga unsa man ning banaha, uy, wala na siya mukon nga mahugra man tanin niya mama ug papa nganong iya pa man ning gipatulan. O takabaw sa ning anak dong ba? So, again, naagi panahon dong nga kamauta mutun sa tuang garbo. Ana. Kung nahigugma jud ka sa imong family, o nahigugma pa ka sa imong asawa, mga ikagpasaylo sa imong mga ginikanan, no? Di ka mauwaw ingana kay param nas kog maon. Kay kung ingana ang imong batasan, kung ang sulti sa imong asawa nga kung imong anak gamay ra kayong kalibutan, gamay ra Cebu, kung imong anak makikita nimo, makikita yun na nimo. Pero when
when the smoke is going down. Diba? Oo. So, mo na, ningon siya nga, try na nako tanan Papa Joe, then try more. If you tried, you try more. Pumunta na Papa Joe is naminyo ba siya bago karon? Wasa ko kabawsan. Halos gikulata pa ka sa halos gikulata pa sa iyahang papa di halos ka managang. Single pagyapon siya Papa Joe mo ba? Halos managang. Halos ko gikulata, halos ka managang. Ang anak gyud ang amahan dong. Siyempre. Ang anak labi na og ganang tan-aw sa imong kan amahan nga medyo bugoy-bugoy bro ka ng background ng anak. Wasa ta kabaw ha, pero I'm not saying ng anak ka. Sige. Pero there's always a time for that. Kaya makarealize sila, just humble yourself. Humble yourself, good. Ipakita nila, not now, not today. Kay, amoy tabo maguda na dong, no? Kung di ka mo swallow sa mong pride, as your children grows, may tabuan na, makita sila sa imo nga layo kanila, and di gini mo na malikayan nga, doon na gini mga punga. So, sa imong papa, kanay mong papa, kung tarong pati mong papa, ngita ito siya pamaagi, bahala na kay anak. Mula ba kay anak ba? So, inikadako sa mga anak, papa, wa man to nigi fight. Kung lapatan ni papa, balik kung latahon pa siya, kung makita lang siya nato. Di ba? Mingon na ako, latahan lang ko sir, basta makita lang ko sa mga anak. Sir, na ako dari sir, pasaylo ako, kung ginamom kulatan ako, kulatahan lang ko, way problema na. Ay lang, iga ako mata para makita pa ko sa mga anak. Diba? So makana nga mahan nga, ikulatan yung, anong, padayunon magkunin nga, huwag na mga mo sukol niya, tanaw lang kasi mga anak, nga na ba? Kaya, somehow, kung di ni mo na i-prove ang imuhang kuan, it might end up nga ikaw mo no, isa yung puhon, ikadag ko sa mga anak. And you pray nga lamdagan ng hunahuna sa mga sa ginikanan sa mga asawa nga madawat ka. Ay nga na. O, di ba? Sige. Yan. Okay. Sige dong ha. Good luck. Aray! Kapinda sinusok mo. Inusot pa mong kumus papa. Ay, wabila ba? Okay, sige mga kabarangay. Napailain na pa pala ito eh? Napailain sa text line Papa Joe. Okay, sige go. Handos bira sa usa ka problema. Mayong ito Papa Joe, Papa Litoy, ako di ay si John, 25 years old nga, taga Asturias, Cebu. Ang ako mga problema, Papa Joe, kay bahin sa akong pamati karon kay ambot ba, Papa Joe, if na ako'y makaatubang nga tao, mura magugdi ko makasabot sa ako ang gibati. Nga ma-feel na ko ang kahadlok ba, nya kusog kayong kulba sa akong dughan. I feel irritate, Papa Joe. Di ko kasabot sa ako ang pamati, Papa Joe. Salamat sa pagbasa and I hope malamdagan nimo ang ma-advisean nimo. Ako di ay ang imong tigpaminawan. Salamat sa inyong programa. Okay. Yeah. Well, masa di mo gisultid din sa background nimo, no? Nung mahadlo ka. So, meaning to say, kulbaan ka mag-istorya sa mga tao. So, doon ay phobia. Ikaw doon ay na-trauma ka. Na-trauma ba rin ka tungod kay nauwawan ka? Pwede, no? Oo. So, trauma na yung mga ingani Papa Joe. Oo. Na-phobia ka istorya og mga tao kay mga plastic bro nimo or na-phobia ka, hadlo ka makakita og tao kay wala ka ba sa mga kalaki nimo basta effect na siya sa mga bisyo kung nagbisyo ka. Pwede. But whether ka bisyo ka or not, ang maayo nimong duolon is that kinahanglan kag interventions mga professional mga psychologist kay basin na kay taas na kay nang imuhang level sa imuhang kuan kana inferiority complex ba. Inferior na kay ka, makita ang tao, magtanan mo, ubos na kay ka. Ingana. Na may mga tao, ingana, ng tanong lang, yay, ubso na ko ka nang ibuli na ko, basta nagawa kay salik sa mga gulingon. Kana, usagin na Papa Labi Joe. na nga, nagtubo ka nga, puno ka sa saway. Yan. Oo. O, di ba?
Bro, si Litoy sa una. Ako? Oo. Oh, no. Ngayon si Litoy nga, puti niyang ampo nga, maski usa lang kaadlaw nga, mahimo siyang guwapo. Kay gikapuya na siya nga, kada adlaw na siya guwapo. Oo, so sa kadlaw. Kabalitaan ano. Okay, Papa Joe, open bang LTO ugma? Holiday man ugma. Oh, holiday ba ba dyan? Chinese New Year? Chinese New Year. Yan. Okay. Napilayan rin papalitoy. Mag-short Sige. ni siya papalitoy ha. Sige. Hi Papa Joe, just kindly don't mention my name. Kay masungugan na pug ko. I am really disappointed with my kilay. Tora? Babae ni siya papalitoy. Syempre, no? Kay halos wadyo ko'y kilay Papa Joe, nipis kayo. Uy, nipis kayo, uy. Tapos usahay malaid yung ko og buyawon ko, sungugon ko nga wa ko'y kilay. Makawala og confidence Papa Joe. Nagmantinil na lang ko og bangs. Suya mong gani ko sa kilay ni Papa Litoy. Mau ba? Inday. Let's check. Oh, sige, Papa Joe. Mau na siya ba? Di natin solting yung kuan. Nipis gidi ay, Papa Joe. Igani man gani siya. Sometimes, mingon ka nga nipis imong kilay mo, bagay magud na sa imuang naong ug sa kaliwat ninyo. Oo, ing ana. Dai, naay kuan na the power of sa tawag na? Pintil-pin? Dili. Sige yun. Dili. Sige yun. Pambuli ka sa likabaga ang kilay. Sige yun. Eyeliner. Eyeliner sa ta. Eyeliner ba tawag na? Para sa mata. Sige yun. Sige yun ka na. Sakto ito, Papa Joe. Oo, ipo dyan ikan. Ipo pa yun idoot. Ipugos pag yun na niyo yung joke. Eyeliner ko na para sa mata. Sukot ka kay eyeliner. Oh. Nay, depende na sa pagpangarte nimo. Okay? Don't cover your ano, your eyes tungod kay wa kay kilay. Doon ay mga kaliwat. Kani mong kaliwat, the way ko matanaw sa mong naong, di gini siya pure nga Pilipina, no? Mura og mga kuan ba kana burag na kay dugong Polynesian ba? Mga Incas, mo kingana ba? Nga nipis siya kilay ba? Pero naa siya kilay. Ingana. So nay kuan day naay ka nang taw kana. Di kayo gusto ito na eyeliner. Eyebrow. Alay siya na. Di eyebrow man yun na siya. Pero di ka ng eyeliner siguro tawag anak niya. Kung eyebrow, para mas malaki, Papa Joe. Kuya, kung may tali ka. Eyeliner. Or ipatato day. Make sure lang sa iyo nga ganaga sa tattoo ni mo. Ingana. Permanent na ba na, Papa Joe, kung tattoo? Ha? Permanent. Depende. Mo ba? Na may tattoo nga permanent na sa dili permanent. Bitaw sa no? Oo, sabi tawag ng henna. Permanent na dili. Dili, Oh, research din pag may time. So, na ko. Boss, Siguro po. Ikaw papalitin na. Kayo na kasi makilay ngayon nga na. Awak ko chance, Papa Joe. Choice na. Choice. Pero mo na nagdaga sa mga papalito. Mo ba? Oo. Mo din niya akong kuan di ay. Mo na nagdag asset ni mo yung kilay. Oh, yan. O baga kayo. Sama ka baga. Wala kang salita. Sama ka baga sa mong buhok. Buhok di ay. Mabagay mo na. Siyempre, live kista na baga ka kilay. Kanya, nipis kag buhok. Mura kag si Ernie sa Sesame Street. Or mura ka o ka ng Angry Bird. So bagay na siya. Bagay mo kilay, baga sa kaog. Buhok lagi. Buhok di ay, Papa Joe. Laro na ako daan.
Okay. Mura na siya. Papalitoy. Okay. Depende na sa babae ko taon. Kamala siya mga arte, na. Oo. Pero mo sa lagi ng upang mga lalaki, nindot kayo tanaw ng nanakilay. O niya, ini kabuntag kung wala na kilay, may buga la. Lahi mo siya naong. Lamay mga babae nga na, nga lahi ang naong kung mamutang make-up, mutang kilay. Nya, iniktang-tang sa kilay, lahi sa tang naong sad. Di na mausap pa ba Joe? Oo. May pagway make up pa ba Joe, no? Well, depende sa nanay mo. Ikaw, ginagawa ba nga mag-makeup or Ganahan ko ganang natural lang pa ba Joe? natural nga? Why make up? Ganang simple lang pa ba Joe ba? Simple. O sa may simple para nimo. Simple, siyempre. Doon ay mata, doon ay ilaw. So kung wala di ka ana di ay wakay mata, di ka simple. So minito si yung mga baby ay si Udlili, oy. so di na si simple. Minor ba na to? Minor. Lito yo. Pas Greg. Oh. Yan. Okay. Ang uban bitaw tinunaw, ang uban gani kuno gani kay maayo lang jud kuno kayo kay kanang lubot sa kaldero. Lubot sa kaldero? Yes, kanang itong naman yung takuling ba, may gamiton og badlis uban. Oo. Nagani ko'y nakaila gani nga iyang gigamit foundation siyang naong kay peanut butter mo gani. Oo, lagi. Pero mo tagabaw ba kasi ato? Ito siya dugo ko gulmigas, ana. Di man na humigas sa ng Peanut butter? Oo. Depende kung tamis. Ikaw, nakatila na ka peanut butter nga parat. Parat lang yun ang peanut butter. Oh, yan. Okay. So, papalitoy, okay na ka. Okay Wala na. kailangan ikaat sa mga punchline. Muna nakaparat. Ikaw ha? We'll be right back mga kabarangay. Don't you go! Hello! Papa Joe. Hi, may ngonto sir, may ngonto. Tuntun ni Papa Joe. Kinsa ni, palihog? Tuntun Papa Joe, tuntun. Tonton. Okay, Tonton. Ang tanong? Ako ipunta na Papa Joe ba? Okay, Ako may pinong sa Papa Joe. Sa taak, gini Papa Joe nga. Masih magkasunog Papa Joe. Ang imuhang? May drink. Kung siya to ba Joe, di mo maklaro. Di maklaro. Ang imuhang kung sa masunog? May drink Papa Joe, may drink. Whip dream? O sa... Tama, may drink ba, may drink. Mid-range. Di ay. Imong speaker nga, mid-range. Yan. Nga masunog yan. pirmi. Okay, imo na kapasitoran dong. Yan, doon na condenser. Nanay condenser na siya. Yep. Butang nga na Papa Joe nga. Kanang masunog, gihapon. Ako, butang gamay na noon. Dili na siya kuan iyahang specified nga kuan condenser para sa certain wattage niya. Yep. Kuhaan ko Papa Joe, ako may drink na sunog. Burag puon na sa buhok. Napuho na. Dungagi pag napuho. Masunog yun na siya kung dili jud maoy specified jud nga component nga imong ibutang nga condenser sa imong mid-range. Okay, so ito ng technician ipakwenta na ang imong output nimo, wattage nimo nga kinahanglan nimo nga i-condenser ana. Sige boss, salamat Papa Joe. Okay, sige. Bye. Sunod na nagtukar mo, bas ina lang na dag tubig. Masunog ba Joe? Mama Joe, please ko, greet nila ni Emma na siya diri sa Adelaide, Australia. Imo sapatos o niya, ha? Ha? Mau ba? Tempa, Papiyan na daw pa ba Joe? tempa, dili ba siya nasayop ni siya kuan? Nasayop din na pa ba Base Joe? na sayop, Mau ba? oo. Hindi na ko bakiyan Mama Joe, please ko, greet ni Emma na siya sa Adelaide, Australia. Siya M, sapatos o niya, ha? Size 7. Mau di ay. Siya may nakayo. Ako 7.5. My gulay. Ay, Papa Joe, tahan na lang ko sa lisensya ba kay usara kay Juan ra niya makadrive ako og tricycle no dili. Yan di ka professional. Kinagaga kuan boycott. Professional pa ba sa license. Yan. Yan. By the way, mga kabarangay, mga kapuso, doon na tayo ipahigayon nga bloodletting activity karong February 8 mga kabarangay, alas 10 sa Buntag, 7 p.m. sa Robinson's Galleria, Cebu. Again,
February 8 mga kabarangay, alas 10 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi. Ayan. Sa Robinson's Galleria, Cebu. Kinigipasugdahan sa GMA Regional TV, GMA Kapuso Foundation, and Philippine Red Cross. Pina-voice over ko ba siya? Kung tabang ang iyong pagdunarog dugo sa atong mga kaigsunan nga nagkinahanglan ni ini, kayo na paglangay, donate blood and help save lives. Okay, dahil sa GMA. Text line, Safa number. Hello! Itanong mo kay Papa Joe. Nilagyan mo. Barangay RT 99.5. Induta. Kinilang yapon ang yung suking-ting paminaw nga gwapo. Ang DJ nga taib ganoksis. DJ Amer. Ranas. On the mix. Amer. May mo to. Ano na Amer naman, di naman Almer. Ayaw lang ng Almer kay. May mo ba yan? May mo ng Almerana? Sige. Amer na lang. Osma. DJ, sige. DJ Amer. Kado. Sana sa tiyapo na. Ido. Puro mo na ka ng ikso sa Irosamer. Kabaw ka, Amer, o sanang Irosamer? Samir, oo. Ito mo na. Irosamer ka. Papa Joe. Ang tanong. Kanang pinod Papa Joe nga. Ang kanang ko nung tubo. Kanang ako ko nung asukar ko no. Gigaling. Yan. Pinod ba na? Yes, oo. Doon na yung Oo, mga nakanang- Kamaympuwa, Central, depende na sa process niya. Yan. Oo. Na. Yeah. Gilatik na Ikaw, siya. pangutan na. Ikaw naman pangutan na, Mr. Amer. Papa Joe kanang inaot nga. Matubang ini mo pangutan na. Sama na, Amer. Papa Joe kanang unsa ni pag panguyab sa babae. Sa ako nag-ingon lagi, di lagi ka manguyab dito lagi. Imo pa ng amigahon. Nga, kung tanaw ni mo nga murag makabantay mangyug nakagusto ni mong babae, ana pa ka manguyab. Anak na mo matanaw. Yan ang mobile. Ana ka mo bira diha. Oh. Oo. Ya Papa Joe. Ini masunod na pa ron si Ay Rolando. Sige. Ingon to siya na ko nga manawag ko no siya ron. Okay, sige. Okay lang yung huking tig paminawan, matag udto. Ang DJ nga gwapo, ang DJ nga taib ganok chicks. DJ Amer. Kado. Goodbye. Happy New Year. Hello! Afternoon. Oh, kani, gitsap siya ni. DJ. Wanggits. Chinese na ba ba, Joe? Hi, Jolsis. Oh. Sagday na yung mga amigo, Jolsis. Ay na patuloy. Chinese na, uy. Asa God ka? bless you, Toy. God bless you, Toy. Love you, Josie. Okay, Kano mga, ay kabala, kano mga ingana, di yun na, wag yun na, padulong na nga na yun. Mo ba? Kano mga bugal-bugal o Jolsis? Ay, sagday na. Chinese man good to. Ano ko nakuha na kung magbugal-bugal ka na ako? Ito, wag yun, wag kayo magkuha na. So, may kuha mo lang. Ako na. Oh, yan sa may putanan mo, wag. Ay, Jolsis. Ayaw lagi. Batak na Then, na. can you bitang Oh. personality sa isa katawo? Ansa? Let's personality. Ansa? Di kayo maklaro, diba? Alam mo na ito, babad. Ang, may imong telepono, di kayo maklaro. Sige, oh. Ang, person, ano to? Plate personality. Plates, Klaro, eh. Laro tadi. Bangga siguro. Split personality siguro. Yes, plate Oh. personality gani. Ang sagay mo dungog. Lahi mo na kuno. Sa to mo, sa mo ha? Plate personality. Nawakili. Late personality pa ba, Joe? Nga naman Tanan ang... yung, I mean, nangutan na ko, ana. Because kita ba yung tananaan ang attitude? Nilisad. Or maybe, kuan lang siya na.
Lahi man na, ang psychological na siya, Filipino nga na, kaysa oh. bipolar. Lahi sa na bipolar. Basta mahutdan ka mo, palit ka na. Bipolar to, Papa Joe. Oh. Manila naghagbok. Baboy naman ngayon. Naana ka ng psychological na ingana mga ingana. Ikaw ba Joe, nakakaana? Yes. Personality. Na ako split personality. Ako sad na, sad. Oo, hindi ka ba ako sa mga split din ko? Pero mas, mas dag-on gihapon ang good. Kung once mo gawas na imuhang, depende man na sa imong practice, no? Sa imong split personality nga gihandle. Yeah, depende. Oo. I will say nga na ako like for example, lahi akong character on the air, lahi sa akong character in person. Ako Papa John sa man. Ano mong character? Good manners and right. Right, Papa Joe Wycliffe. That's right. Ikaduha, Go! regarding sa dashcam, Papa Joe. Na? Daspan? Dashcam again, Papa Joe. Dashcam. Ayan. Okay, dashcam. Ano naman ang Okay, dashcam? halos ang sakyanan, no? Nag-use na magyud og dashcam. Ano nang gigamit kita kung nag-dashcam niya? Wala man na sa dashboard. Yun, nasa windshield. So, while you're driving car, naka-on din ang dashcam, right? Wrong. Or bibigyan mo mong sakyanan, naka-on mong dashcam. Dashcam niya karon. So, kapangutan na, Papa Joe. Usap ba ng automatic delete kung delete siya hilagtan? Depende na sa settings sa dashcam. Naman mga settings ingana. Doon nalay naay uban ingana nga gamay ra ang imong memory card. Nya automatic siya nga once nga mo siya puno, ma-delete tong primerong mga files ingana. So tuyok ba? Yan. So, dili na to siya ma-recover. Dili na ma-recover. Kay depende sa imong configuration, settings Papa mo. Joe. Yeah. Yeah. So, mas better gid itong dili ma-erase tanan. Erase. Rest. Ano man ang duhawi. Ha? God bless dong. Bye-bye. Ingat ka ha. Okay. Yeah, same to you. Mangita pa kong tuleron dirito. Bye-bye. Hello ni Esther Murabe. Nakikinig po ako ngayon kasama ang asawa ko. Tawang-tawa sa inyo. Maraming salamat Esther. Happy, ang tawag niyan, kasi tawang-tawa si Esther, ang tawag sa kanya ay si Happy Esther. Pala yung name niya. Si Michael Dalugdog Gayo. Hello. Ayan, hirap yan. Baka umulan yan. Anyways, may hapon pa dyan, Papalitoy. Greet ko. Happy birthday ni Cheryl Bael. Salamat ika ni Otid Melendres. Yan. Okay, napilayin Papalitoy. Text line, ano pa inabot na rin, Papa Joe? Okay, open na ba niya? Wala pa. Commercial sa ta para maabot nito ni. Yan mga kabarangay. We'll be back right after a short while. Okay, natin problema din Papalitoy. Taas-taas ka na siya Papalitoy. Sige, Papa Joe. Unang problema mga kabarangay. Handos bira sa usa ka problema. Dear Papa Joe, Papa Litoy, magpahandos bira na pug ko, Papa Joe, sa akong problema regarding sa akong investment na naamagud ko'y kauban sa abroad sa una, Papa Joe. Nga nig-offer og business na rice business daw. It's not rising anymore. Kato na siya. Sige, Papa Joe. Let me refresh your mind. Mo ni siya nagpada sa katong nag-invest og Unsa man? katong yuta. Ayuta. Nga wadi ay titulo. Nahimo naman ko nimong kuandong kanang business advisor. May katag porsyento ni Papa Joe or tax. That's a bright idea. Anyway, mo ni siya. Rice business daw. Daghan sa kay kung mga kauban nga ni appeal bali sila gyud
naguna-una sa ako ang mga kauban. Muhatag kag money nila, then makadawat kag monthly nga 6% sa imuhang gi-invest nga money. So, murag ituyok na yung kwarta nga naglaki, no? Monthly. Ana. So, mabalik na nimo, for example, in a year, mo invest ka, butang to lang 120,000. And then? So, 120,000, kuha na siya in a month, o 6% ana niya. Oh, muna, butang to lang 100 na lang, 100. Sige. 100,000. So, in a year, in a month, tagaan ka og 6%, so nakay 600 pesos. Imagine na. Tagabuhan pa ba yun? Yan mo na mga daw. Nalipay kay ka, kikibalik sa mo ha. Tagaan na dyan, igawas ko nga kwarta, 600. I-times na mo 600 o 12. Oh. So, putirang gamaya. Di ba papalitoy? Tinood na. So, nahugra og 6, 7,000 kuan 200 7,200. Yeah, goodbye na to imong nga na, no? But anyways, sige. So, 6% sa imong gi-invest na money. So karon na ganyo ko og apil kay lagi mga kauban ako dawat man sad sila og monthly. In fact, ang uban nako nga kauban nang resign tungod sa negosyo daw. Karon na human nako nadala ni inganyo jud ko og invest og 600,000. Oh, imagine na 600,000. Kung namino ka karon dong undangis na dong magilarunon mo. Kung kanidara pa ba yun? Oo. Okay, let's say kuan na siya. Brand new What? 750cc Street Fighter. Pagsugod gid pa okay pa kay makadawat magug monthly nga 6%. Unya akong gi-invest pero after 9 months pa nawala man og kalit. Wa na ni sulod sa akong account. Karon ni-inquire ko sa katong kaila di man mangilabot og hantod karon 6 months na wa man jud nasud. Naa sa mo ang contract na anytime pwede ra kwaon ang kapital. So ako tang kwaon ang akong gi-invest nga kwarta. Kaso wa naman daw kwarta karon pa padyo. Akong pangutana unsa ang pagkuha ani balik sa akong gi-invest nga kwarta. Nakoy SPA nga nagpatuman nga nihatag ko og 600k. Mao ni siya Papa Joe. Nasa yung mga papirmahan rin, no? Special power of attorney, no? Ngayon ipadala. Ayaw lang isibya akong name Papa Joe, ha? Dong, ako pa nimo dong, no? Tiguman na mong kwarta diya. Dong, no? Niya invest ko ka ng kanang nanakadiri sa Pilipinas. Dong, ngayon, sika ni mo mga kwarta. Ay mo rin, tanaw na ko ni mo. Na-invest ni mo, mura naman og mga 2 million kapin naman siguro. Dahil sa una namang problema, no? Sayang yung mga kwarta pa ba dyan, ha? Yan. Di kay 2 million kapin dayo. Ang imong na-invest good, sukat-sukat nga, niyo kang nangawa sa imong kuan is 3.1 million. Katuyuta palandaan pa ba? Kaya yuta ni mo 2.5 million. Ni additional mo 600. So 3.1 million wa gisayangan lang nimo. Okay. Sayang lang. Am gud tay mga kaigsoon na sigud nga mo take advantage ba kani dali kini mo dugo, dali kini larunon. Sayang kanang imo dong kung naka special power attorney ipa-check dire kung kuan ba na kanang legal ba na duna ba na siya kuan tawag kani duna ba na siya na affiliate o permit o nasa SEC ana lisensyado ba. Correct. Oo. So muna okay ato ning ininayan rin mga kabarangay. Kemudian nga naminaw karon nga nasa gawas ay gimuputaka padala binaw ka ng murabag easy money ba. Lisod bitaw na mga kabarangay ha. I mean, lesson learned. Kanang negosyo nga wa kay hago. Murag lisod jud kinastanan tuhuan ingana kung ako ay pasultion. Kay kung gusto jud kag tinud-anay nga negosyo kanang hands-on kita jud ka ba nga unsa ka lisod mo ni negosyo ingana kana bang magunahuna ka ba nga asa ni padung asa ni siya na debit bla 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 ana tubo
kaysa imo lang invest hata kag 600,000 nya 2.5 million no. 2.5 million nga na ya. Wa ka kaila sa imong jud nga gikuan. So anugon ba? Oh. So again, kung namino ka karon, ang gihangyo nga undangi sa nanya, ingnan nimo attorney nimo kanang klaro sa kes tanan ha. Na kay mga parinti nimo diri. Ang matabangan ka na. Isura bitaw nang klika. Iya ko kitagan din mga papilis. Iya, saan naman niyo papilis diri kung registered ba kaning mga lugar pa na? Wata mahimo na papadyo. Dita kagukod na. Yan ka na may lagi nga invest mo. May pa ka na. Mura mo kung siya stock ba stock? May pang stock. May pa papadyo kay legal pa. Yan. So, ikaw nakasway ba ka na papalit eh? Stock ragid papadyo. Stock on you. Akong kwarta. Unsa man? Stock yapon. Unsa man na? Stock up. Stock up sa 6 million. Eh. Ano na papalit eh? Kung imo mo na papalit eh, milyonaryo naman ka. Ako? Oo. Mo ba? Kung kitawan ni mong imong kwarta nga nisud nimo pagsugod nimo og panrabaho, sobra nas milyon eh. Sobra na 10 million pa ba dyan? Oo. Ikwinta din mo sa taas. Sobra na siya nga na. Imagine na ha. Oo. Sa usa ka tuig gud nimo gud. Sa usa ka tuig nimo. Sobra sa 300,000 nimong income. Data na mga racket inga na. Nagdiklo tos PR do biloto to patay tanin. Matod pa ni Crippling siya Fonzie scheme na. Oo, pabadyo. Mo ba? Paita na yun, nagunas kwarta ni mo na, no? Retirement pay naman ang papahal pabadyo. Nanong ganaas yung mga tao nga bahala na sila og makasa sila sa laing tao basta lang gud nga mapalabang nila mas mapaboran nila ilang kagalingon manggamit sila tao para lang gud sila mga kwarta. Moasenso sila sa ilang kinabuhi pinag-agi sa paggamit sa kwarta sa lain. Remember kung kamo namuan ng bisyuha, namuan ng trabaho nga mangilad mo sa inyong isikaingon para lang gyud mo makaginansya o makakwarta. Bawion ra gyapon na. Ang sakit diya kinarabay uban nga ang bawas ana dili sad sa kwarta lahi nga paagi mo. Oo, nga bukay gyud ang tanang kwarta nimo. Daghang kitang mga kaigsunan diya nga ingana ang kalaki bitaw kanang putik advantage. Wag tang. Ang interes kwarta na sa ubang tao papadyo nga ni-invest way bugas na hitabo. Mura din na kanang usaron. Usa? Oo, kana bugas man kanang usa karon ano. Di ba? Okay. Mao gyud papadyo nagitaw nga ingana manloko gikan ni Nida. Yan. Okay, napailay na papadyoy? Sa text line o pa nangabot diri papadyo. Naon sa nato diri mga kabarangay, kung sa pa mga gipang invest diri. Sige. Okay, anyway, sige mga kabarangay ha. Tuning hinahinayan diri. Problem. Matod pa sa diri, na may mga legit nga mga passive income pops like mutual fund or sa paninadiri nga mo manage sa mga banks. O kana mga ingana, no? Kana mga too good to be true, mostly probably scam good na. Gikan na siya ni so ingana nitong ko ano nawa man ng ingana ni Tempa ni Harlem. Yan. Harlem Shake. Kanang baboy Papa Joe sa mansad na wa ko kabaw. Mati idea nga na papadyo, ilisod na. Ano problema na ano pinoy nga na pero kanang mga baboy-baboy nga na. Naragyo na ninyo gyud. Maugid pa Kung padyo. tanamin inyo ha mo gyud no. Kay kung ang uban niya mingon masad lang tanawa di mo di tinuod di na senso mi karon masuya mo. So depende na gyud na ninyo inyo ha na gyud ng choices ingana. Maugid pa padyo. Basta ikaw. Gusto mo ram sa nagsugal pa padyo, di ba? Ikaw manugal di ka? Dili, depende. Medyo ko ka nasugaron pa padyo. Iningon man ka nga Ang negosyo. may negosyo mo nagsugal may pamanugal ta kay bro negosyo. Ha?
Mas pa imong i-word. Sige na lang. Ningon ka nga ang negosyo Maraog sugal. di mo din ang uban no diha nanugal naman na. Kinegosyo man dahil. Oh. Mura na guna kuno nga sige ka og itlog sa manok manimaho kang Ite. may pamukhaon kag Ite. Para manimahong buwan. Kadagis Andrew. yan mga kabarangay. Napay lain na papalitoy. Wa pa hinabot gyapon dali pa ba jo greetings pa. Okay, dari kay mga kristiyanan ni mga kontrahin ako kanang lingaw pa ni sila sa kan. Ato sa ning no, mga problema, mga ask pa man ina adre. Naay klase ug Papa Joe. Murag wa mo siguro holiday man. Mas may idea na pa. Butaan na sa taha. Sige. Libo ko pero kuan ha. Pero so ko ba holiday, di holiday yun, di ba? Naay taas sa kay diri papalitoy. Sige. Okay, go. Handos bira sa usa ka problema. Hi Papa Joe, papalitoy magpa-advise ko nimo. Ako di ay si Elvin. Kabahin ni sa akong asawa Papa Joe nga nagkabulagay magud mi Papa Joe. Dayon nagbalikay na pud mi og karon nag-promise naman siya na ako nga di niya mahimo pa ang pasakitan pa ko. Unya ang ako ba Papa Joe kay nanumpa naman siya sa ako ang mahimo ba niya Papa Joe nga di na siya mag-usab sa iyang pagpakasala sa ako sa manggod Papa Joe nakakita magud ko nga naa siya laing kauban mao nga nagkabuwag mi Papa Joe pero salamat pod nako kay naa manggud pod ko'y gamay nga pagkasiloso. Ang ako Papa Joe nagpadala ko ani kay hinaot unta nga maka-advise ka ani unsaon man nako pag wala sa akong pagkasiloso Papa Joe. Nakasala naman siya Papa Joe naa na may anak nga laki. Sala ba na Papa Joe nga nako nga gumikan lang sa akong pagkasiloso og batasan jud na niya Papa Joe. Kay bana manggudto niya Papa Joe katong iyang kauban nga laki. Pero wala man sila anak ato. Da Papa Joe niya dayon kasal pud sila ato Papa Joe. Ang ako ba Papa Joe ba og lapato niya ang lalaki magbalikay man sila Papa Joe. Pero sukad ato nga niuli ko sa amo sa Mindanao Papa Joe nakabalo na pod ko nga nagbuwag na pod sila kay gimingaw daw siya nako na pagyud nako bisan na nako'y gamay nga pagkasiloso. Okay. Nada ko sa aming Lanilla, Cebu. Nagtrabaho. Hinaot untang imo kining ma-advisean. Salamat. Okay. Elvin, di naman malikayin nga magselos sa kao kay minyo man dahil sila ito, kasado man sila ito. Pero sa dati ka dong, delikado kasi mong bahin sad. Labi na nga doon na may anak laki. Kay kung lihok to ang utok sa bana, pasi niya nun ikihan na nun mo, tanawin to na asa sa kunto imong lab. Basi mayon ka nga bahala na lang ka diya, oy. Kay kasado na ba dahil sila ato? Yung sa tagabaw to nga, naglibog na imong, libog siguro sa na imong kuan. Di ko ka-blame sa mong pagkasiloso kay di yung ka-secure. Kay bana gusto niya. Narabay mga hungong-hingong nga. Basta magkita lagi ng mga kuan, musikero. Ang banda, ang musikero, tukar yun na. So di ginawa na malikayan nga magselo sa ato. Pero wadyo kay katungod ato, kung na mo patong gilabtan ng lalaki, tungod kay di pa mo kasado. Kana, kung nibalik ni mong babae, o nanumpa siya ni mong dili na kanya pasakitan, o di, ayaw na sa nagsigiselo, saligi mong kagalingon. Kaya ikar may makamugna o gingana. Di ba? Oo. So, kung gusto ka nga ligon ng imong panimalay, ikaw mismo may mabutang og ligon nga pundasyon niya na. Ang naman, og mingon ka nga, ay, butang ilang naghaligi nga ka ng kahoy da, bahala gabok. Total, di miya pong magdugay dire. Ingana ba na? Kung kay plano magdugay. Pero kung nagtukod kag balay nga mingon ka nga,
hangtod tiguang mo nang gini akong balay kay mao nang gini akong dream house. So imo kinang tagaan og saktong dapat nga dili siya malusno. Nasabot ka to dong Elvin ingana. So para ang imo sa nga kalibin karon makaana sa imo nga okay tinarong na mao na siguro ni bisisit pansit. Ana. Okay? Hello din ni Mario Aquin. Bisag ako nagpasayro, mingaw ko no. Ligro na gyapon. Anyways, mga kabarangay, napilan din pa bro toy? Text line, open ako battery pa ba, Joe? Greetings Okay. pa gyapon eh. Open na mo tayo. Greetings pa. Wow, wag na nakon. Night shirt problem dali. Papa John, ako'y problema o gayo lang i-mention o balik ang akong FB. Kabahin manggod ni sa obligation nako sa eskwelahan, Papa Joe. Kinaundang mangguko atong last January 2018 tungod sa financial problem. Karon Papa Joe na pa ko'y obligation ana nga eskwelahan, Papa Joe, kay niingon manggod nako ang principal nga akong giskwelahan, Papa Joe, magbayad pa ba ko, Papa Joe, sa mga balance sa eskwelahan, sa akong eskwelahan, Papa Joe. Paliw tambagi ko. Ang iyang principal man niingon siguro niya, libugan niya. Ang principal sa akong eskwelahan, Papa Joe, magbayad pa ba ko? Mo niya, wag mo question mark. Magbayad pa ba ko? Of course, bayaran ko na nimo. Siyempre, doon naman siya balance, good. Maski pa din nimo na siya, basta undangan ginana nimo, mo ito na nga ayaw ko siki, yun na. So kung imo nang yundangan tungod sa financial problem, so mo nagingon nga ini kabot sa panahon bayaran gyud na nimo gyud kay syempre na may mga maestro nagtrabaho diha, di ba? Lisod man kay maestro nagtrabaho diha yan din na to sweldoan kay inikabot sa tunga-tunga yan ikaton og suwat sa estudyante mingon nga undang na lang diha dong kay makabayad tanang mama. Kaluoy mga maestra no. Sumuna nga fix yun na maski pag yundang pagka bayaran ka na nimo kay obligasyon na nimo. Kaya kung nga na maganing kalakiha ganing mingon ang mga eskwelahan nga pay later lang ma'am kung makagraduate ang imong anak o makahuman yang imong tuyo makaturog kuan suwat di ignore nimo imong mga anak nga dong atin lang ato inikat-on nimong suwat undang dayon. Mura tuyo sa eskwelahan pa ba? Oh di kaluoy nga na di wa sweldong maestra Mao gyud. bayaran ka na nimo dong. Okay. Anyways, daghang salamat mga kabarangay. We'll be right back para sa itong final hour. Okay, hello. Happy, kani Chinese niya. Ano pa, Joe? Iyan. Ingon si Shane Lua siya. Asa man ta ugma? Oo. Asa ko nang tawag ma papalitoy? Ogma pa ba, Joe? Oo. Kita kaon dito Marco Polo. Manam lang ka kasi papabog na Dortings. Ano diya sila lang. So, ugma, kuan. Asa ta ugma papalitoy ha? Ako magipangita ang ato ang schedule. Sige. Sa kuan. Sa ato ta sa kuan day sa Haisinlu. Ay, Shinlu. Kuya, ulit to. So, asa man nadapita pa ba, Joe? Ay, Ay, Shinlu. Ay, Shinlua. Hindi naka-bro Shin diya. Okay. Nailay na pamalitoy. Text line, pangutan na pa ba, Joe? Unsa pa ni? Saan mag-overcome sa insecurities? It's a long process, Sir, you know. It's a matter of trusting yourself. If you don't have that, mag-listen you ka overcome or gain self-confidence, no? Ang pinaka-importante din mong is that I don't care. I don't care kung di mo makadawat na ako. Just like Celine Dion right now, di ba? Tungkol sa iyang health, yung daot kay siya. So, daradas mga tao mo, daot niya or dili, I don't care. Yan. So, saan na siya sa
self-confidence. Ako kay namjo kay stage fright so na di jud gina mo patog stage ko mauwaw jud ko. Ikaw pa ba, Joe? Yes, oo, pero hindi patog ako stage, akong una na kwarta na ni. Amo ba? Tagapatong stage lang? Oh, yan. Hindi patog ako stage, kwarta na ni, bahala nagbuo. Mas maayo siguro pa ba, Joe? Inibitaron ka pero dili pa tugtog stage. Waandaan. Hindi ba naman? Basta invitation. Kwarta gyud. Ana na siya. Kung ginaka nga maka-gain og self-confidence, kana ba nga I'm doing this from myself. Kung di mo makadawat, na. Pero asa mo sali, kung di mo kadawat, bahala mo. Hindi mo sa bation. You should also learn madawat. Ayan. Okay. Sige na pala, hindi pa pala tayo. Text live, pangutanan dari pa ba, Joe? Hi sa ni Louis Fortich. Yeah. Papa Joe, Papa Litoy, ask ko ba, Papa Joe, if imo ex-boyfriend nimo ba, gi-unfriend ka sa FB, then nilike siya sa akong post, sa may meaning anak, Papa Joe, kinilike pa man siya sa akong post na 3 weeks naming walay communication. Kung nilike ka, it doesn't mean na in love ka. You like sa mong i-post, depende sa mong i-post. Sa Hyra ba, I'll tell you ha, dagang kayong makaingon ka nga salamat sa pag-like ha na yung mga times na papalito yung nga na mo yung salamat sa pag-like. Okay, inganin ni siya. When you scroll your cellphone, kung mag-Facebook ka, and then ang kanina mong gamiton ng imuhang nga kamot. And then? Okay? Onya, tanawin mo sa Facebook ha, tanaw papalit to, para klaro. Sige pa ba, Joe? Kung ang imong kamot gamiton nimo ingani, scroll nimo. Onya, sige ka scroll din napita kani gamiton nimo ingani, kani kilid. Nay tendensya na nga inig-drop nimo sa imong thumb nga mo i-scroll nimo. Mapislitan nimo ang like button. Ay, okay. Naman yan napita pa ba? So, next time, para dili kay be conscious, kuhan yun mo, tanaw ninyo, nga mo scroll ka nimo, ana sa tunga ba, ana. Kanang matumong sa kuan sa frame, dili ka nang sa kilid. Kay malikayan na ninyo, kasi bako niya, tahi inyong malaikan noon niya, makitaan mo na sa inyong mga pares mo. Like mo nga ito. Mga picture na ipapost na minatay pa ba, Joe? Like pang uban. Oh, yeah. Sa'yo pang imo kuan, doon nabaroy nag-uol kista na niya, mapaslitan mo, like. Diba ka nakauyo sila? Makaingon, nakauyo na sila. Okay, hello ni Pilay Pabiliar Gungob. Yan, nagkasalamat. Regards ko Papalitoy B, saan siya? Pakantasan na siya B. Katawag ko Papalitoy. Patarakan na pa, Joe. Bayad. Line is Papalitoy, yeah, is more on... Asa may hilig niyo mo Papalitoy? Gawa sa chicks ba? Ako lang ko nandaan. Gisultian na po. Bogan eh. Para dili kami ngon nga chicks pa John. Pamatuod ba na siya nga di ka chicks boy. So may kuan mo kanang hilig gid nimo nga. Hilig yun pa ba, Joe? Duk-duk baffles. Ora gina, sounds like gina. Ever since so kanimo pagka high school nimo mo gina baffles sounds like gina mo. Ora gid na adikan pa ba, Joe? So may naa sa sounds nga murag na adik mo juga na no. Adik lagi. Oh. Hindi naman na hobby, adik. Adik ko. Ano magsige mo? So may naasa ka ng pagka-symbolog sounds pa. Wala mo ba dyan, malingaw lang sa kay mama sa manayo din na mapos day. Dili oy. Ano may malingaw mga? Special skills pa Joe. So meaning to say, special skills unya, may kay ka mabuhat kay skills man, may ka mabuhat og baffles. Dili po. Sa may skills. Yeah, so inga special skills ya. Special gani nindot gyud ang baffles mo nabuhat, nindot mo baffles. Kana lagi special child. Ay ko gina special po na pagbuhat. Lang do. Imo na wa jud labot ana. Dili oy. Sumana nimo ha. Dok-dok ra gyud. Dok-dok lang ba Joe?
Daya di kaduha, nam dyan kaduha. Napag ikaduha? Oo. Nam dyan mga lain dyan mga hobby. Aside from that. Mutlang ka. So, ato na itong suto mga chicks. Lain na. Mayroon din ni mo ang Bapples. Dili, pamilya. Aso, gihog din ni mo hobby mong pamilya. Ay, ito ara. Mo na magtukod pa ba dyan? Libog di mo. Okay, sige mga kabarangay, napilayan din eh. Papa Joe, papalito yung requirements. Magkuha taog ID kung YNSO. Depende, ito kakuhaan. Ato ka o ka ng post office, di ba? Ayan. Postal ID. Lain rin. Oo. Hilig na siya, matanaw ka ng mga sites sa Facebook. Internet ko na pa ba dyan? Matanaw ka na papalito eh. Ako? Oo. Ay, admit pa ba dyan? Tinood lang. Saan na? Di ba tanawa ka ron? Wanay virus? Hello! Mami D. Ikaw, Mami D. Unsa may hilig ni mo aside from Sige Tawags Barangay RT? Of course, kapag ang pagpangita o income sa kinabuhi. Di man na siya hilig. Lay ba? Kanang mga hilig ba? Normal. Kinalam dito mga tag-income. Mga ano, dito mabuhi. Usual ako ang kawala ko. Basket ba ka? Ingana. Ayan. Akong hilig na pwede sa balay. Once na ko sa house, so mag-painting lang. Magpinsing ka? Painting. Painting. Oo. Yes. Okay. Kaya na po ng drawing ng naong nilitoy. Aba. Wing, hindi ka pakita gani. Huwag na akong cartoon graphics ko ha. Okay. Sige. Yan mo to. Nangakanap ako. Lagi. Tama mo to. Yan. So may pungutanan ni Mute. Okay. Tapos so, tomorrow is Chinese New Year. Ikaw na kay Blood Chinese, right? Wrong. Wala yun kay Blood Chinese. Ha? Wala yun kay Blood Chinese. Ako ba't siya kong blood ako? Type or may? Type or. Hindi kag-line up pa ba dyan? Pandano na. Ba? Ayan, ano na, Mabidi? Nawagtan ako akong momentum sa pangutana eh. Okay. Nawagtang. So ikaw, Mabidi, nasa kay kaliwa Chinese? Of course, the future. Amoy. Amoy. Klaro, anak. Tuwa mo. No ba? So kung nakikaliwa Chinese, na yung kinibawaan nga mga Chinese words? Kani. Of course naman. So may mga Chinese words na ibawaan ni mo, be? Kani. Adin lang ko, ma-discover ko lang. Wala. Ay! Atik na yung Chinese pa ba dyan? Ano mga ating pagkuloy? Chinese be, Chinese siya. Bitaw. Be, Chinese be. Bochi. Kabalo ka unsa na. Buchi. Di ba marunok mo? Lanpa. Kamaka. Ay, makala. Ye air sanse. Won you ge ba. Ay. Of course, na pwede ay nakakawit ka lang. Pero wala mo gina-practice. Kani nga na, di ba? Depende na sa mga kuha na nga na. Kaya sometimes na ako mag-talk ako sa other. Tapos good, more on Chinese ilahang discussion. But ako, a little bit. Ay, Chinese garter na yun yung mga yung Chinese ba? Talk to me in Chinese. Kinanaginip. Para may buka na to ko Chinese ba? Yan. Chinese. Nakaiwan ko na ako'y blood na Chinese. Kaya ako kong Chinese. Mo ba? Yan. Gamay lang good. Gamay na daw. Anemic ka nga Chinese. Ayotis. Good mga dagkay lang good. Pero kung kung more on Chinese imong gusto, nakasabot ko Chinese talk. But more, gamay lang ang Gamay lang. So may Chinese na gamay lang. Kana. Gamay lang? Chinese naman, no? Gamay lang. Gamay ka. Mura lang naging Bisaya mo ba dyan? Gamay ka.
naon yung mga awards na to dring kuan. Kanang mix gyud Barod na gito ba, Joe? Sagol-sagol mo kadang kuan good. Diba, duha man na, mandak, may apoy. Mandarin, tamarin. Basta na rin, tuloy pa rin. Anggaw. Pero di kayo man good Chinese akong look, Papa Joe. Oo. Big eyes ko. Mao ba? So ang imong look murag boheng. Bohing? So may pasabot na ng bohing pa ba, Joe? What's that? Ay, Papa P. Ay. Achi boheng. Ang brother mo ay mag-Chinese talkie na sila sa iyang friend. Stock, no? Oo. Gusto mo sa stock. Si Aya may master. Oh, di ba naman Chinese oh. Kana mga kuano, di ba kanang Chinese kana for example, kanang kapoy, no? Oh, di ba na laylay. Yung Chinese laylay? Sure ka pa ba, Joe? Kapoy, laylay? Oh, di ba? Tata, the number you dialed. Uy. Walang Amerikana. Ikaw ba? Nagaliging mga pung naa sa Bisaya. Nga kuan kanang Ginagamit na nato, Papa Joe. Iyan. Di ba? Like sample, Papa Joe. Ikaw man. Sa mga kuan mo. Wala ko kay bawaan na, Papa Joe. Wadya ko yung idea. Chinese. Yan. Ikaw pa, di ba? Nakaya mo Chinese mga kuan. Oh, Papa Joe. Si parang siya, minaw ka Chinese man eh. Ako wanar mo ko. One. Oo, wana, mauso. Diba? Ikaw, papalito yun, diba? Asod anon, Papa Joe, iba ko sa Chinese pagkaon. Kasagaran, kanon sa Pinoy. Okay. Joboning Shikone. Can't lose you. Palitan man dahil na. Joboning Can't lose you. Di ba, Papa? Lahi ba nga Taiwan? Lahi sana sila nga, di ba, Taiwanese is Mandarin. Lahi sana siya. Taiwanese yun siya. Oo. Dili na Chinese, Papa Joe. Ano sa? Taiwanese. Oo. Klaro man. Wait. Amo kata na pabalito yun. Good morning. Para Chinese New Year. Kami ang F2. Wachuli, chuli. Aku Chan puno utang. Chan. Lagi. Chinese na. No. Sige daw. No. Sige. Vegetarian siya na. No. Aku Chan puno utang. O baboy ni. Tama ba? Oh. Balanced diet na siya. Utan o baboy. Yan, man. Oh, di ba? Klaro ato lyrics, oh? Again, Chan. Nawa, ha? Ako Chan, puno o Chan.
Tagag chance. Okay ka ba, Chan? Sure ko nataan. So, na yung mga words good nga, mga Bisaya nga, Chinese good siya paminahon. Di ba? So, di-apply pa rin na nila pa ba, Joe? Mga nga na to, gigamit na to, na isang Chinese, di ba? Oo. Mga nga, ling-ling. Oo, kana pa ba, Joe? Lang-lang. Ling-ling niya lang. Oo. Siko ang Tintin. Di ba? Yan. Saan? Sakto to eh. Napilito niya ko. Kani nga nilitoy. Litoy? Oo. Chinese na pa ba, Joe? Kung yung mo nang balin naman ko yung mga words nga, inibalin mo Chinese yun na siya. Mo ba? Toile. Oo. Toile. Toy. Depende ka na sa pagkuhan. Pagtuno ng mga Chinese yun na kasi. Toile. Diba? Diba ka naman, pato ka karinderya, pahit ka kosing lakpay. Lagi na, kanang... Lagi na, ang tuno ni mo, kanang action mo, kosing lakpay. Magug imong gibali pa ba, Joe? Palilagyan na siya. Kosing lakpay, o di, sikong paklay. Bingon kang, good evening. O ka na in Chinese pa ba, Joe? Kolay Tim. Kola icham. Diba? Kolay Tim. Mau ba? Sa may kolor na gabi. Siyempre itom. Sa may Tagalog na. Ako lang icham. Yeah, good morning. In Chinese, unsa man na? Tim like koy. Mau ba? Baliwan naman naman. Sa may bali sa, good evening. Good evening. Oo. Siyempre good morning. Di. Kumiyo ka, good evening. Kolay Tim. Di, balian na. Di, Tim like koy. Lagi yang workshop dulu. Patroy, maganda-manda na kasamang doon ni Papalitoy. Sige, mga kabarangay, we'll be back ha. Makaton mo, lain mga Chinese yung mga kuhan. Share na ninyo. Sa mga bata nga, nangita silang mama. Ma ba? Chinese. Napoy Chinese na pa ba? Yes. Nangita silang mama? Oo, sa may tawag pa ba, Joe? Siomai. Siomai? Siomai mommy. Matani. Siomai mommy. Lumibaba ko ito, chico. Anyways, mga kabarangay, sa ako yung sa compose, diba? Na yung mga Chinese words bitaw kasi Chinese New Year man, so at least mga kaya to mo ng mga ancestors na to mga kaliwatan ba. Yan nakikita ang mga words nga Chinese sounding ba. So, doon natin mga for example, dili tinuod ito laging humba, di ba papaal? Yung lang humba ko no, abbreviation sa humok ng baboy, pero actually it's sesame. In Chinese it's hombak. Hongbak. Yan. So sa'yo tong humok na baboy Yes. pa ba? Oo. Ayan. So, for example, ng mga Chinese words sa Kwan, para sa mga naminaw ka rin, para natin makatunan ba, share. Sige. For example, Arios. Diba? Arios? Arios. Tagalog sa Arios is hikaw. Pero actually, Chinese na. Hikaw. Yes. Hikaw. Ang hi, meaning to say, kung sa Chinese na, dunggan. Binakong tao na. No. Nya, cow baka. Cow is hook. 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 Hikaw. Ayan. So, mo na siya nga na. For example, susi. Kanang yawi ba? Susi. Oo. Susi. Oo. Yan. Pero sa Chinese na siya, pwede na siya susi. Yan. Bihon. Bihon? Yes, Chinese na, bihon. Chinese? Okay, kaya ang bi, meaning ano niya, kanang bi, rice. Hon is
flour. Ah. Bihon. Mao di. Di ba? Pansit. Oo. Pansit. Actually, sa Chinese is piensit. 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 Palit ako ba? Piensit. Simple lang. Miswa. Ako ka na. Kaya ba ko ba? Unswa. Chungwa. Ang miswa, pinahalang pinamabasa ka na yun niya. Kuha na siya. Kanang ipare pa gawa sa mga ilong ba? Miswa. Miswa. Mao ba? Oo, meaning kuha na siya kanang noodles nga nipis or thread-like nga noodles. Miswa. Oh, di ba? Nakita na pa pala. Pichay. Kana. Oo, dili ka itong Laito. Pichay. Meaning to say sa Chinese white vegetable na siya. Pichay. Pichay. Mao Yan. dahil papachay. Oo. Kaya magsulong ka, pachay. Lumpia. Lumpia in Chinese? Yan. I know. Lumpia in Chinese is lun. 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 Lumpia. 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 Yan. Toyo. Toyo. Kanang patis ba? Muna toyo. Yan. Sa Chinese is tao na siya, tao. Tao? Oo. Tao yu. Yan. Tao yu. Tao yu. Yan. Meaning, sa kuha na siya kanang soy o kanang iyo, literally meaning kuno ana niya. Kuan oil. Okay. Kaya kita nakatunan na ng mga ano. Siyempre. Asa ng vitsin? Vitsin? Oo. Chinese food na pa ba, Joe? Yes. Oo. Kuha na siya. Bitieng. Bitieng ko na siya. Bitieng. Kada ko sa Bitien. Di ba? Yan. Yan. So, naagi yung mga kuhaan papalitoy. At least, Ay mga naibawan words ka ba, na naibawaan karon. Ayan. So, sa pa inyo ma-share niyo diha? Lan Xiao. Naalala siya maganda ko. Okay. We. Lapak. Oh. Hi. Maayong hapon. Maayong hapon. Oo. Nakoy cashier and Kasi tito? Chinese naman. Chinese aga? Dili. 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 Fake din. Okay, sige. Ano kailangan di mo? Kada sa Chinese pops ba, is this your wife? Ha? Ano sa Chinese ang is this your wife? Dili mo na, mura man Japanese na, asawa mo to? Kala mo ha? Japanese pa na! Walay. Sayop dahil pa. Walay. Mga multilingual ko tagod. Wawa. Yan. Ito palagi fake. Papadito yung rich boy. Okay, sige na. Okay. Balik sa imong Kochimoto. Bye. Yan, mga kabarangay. So, lingaw-lingaw pa minababalito no? So, may mga comments na rin. At least pabadyo daghang Oo, ganito na borrowed words. Yan. Oo. Like, Chinese ka nang mudinay ka. Mudinay? Oo. In Chinese mo man. Like, example, nakay kwarta. Oh. Nya, Chinese mo nga, wa-uy. Wa-uy? Maos di ano. Di ba? Chinese, mudinay, wa-uy. Wa-uy. Ay, nako. Sige mga kabarangay. Sana di mo ko klaro ang daon mo sugar to. Hello, Danny. Kisa ni siya. Namina ko rin.
seryoso mo daw papalitoy gikan ni ko ani. Singa ni siya. Albert Nino Abadilla. Daghang salamat ha. Ako'y Chinese close motor pa ba dyan sa ako, no? Ha? Oh. Howdy. Oh ba? Doon na giday, no? Okay, sige mga kabarangay. Sige, nagano nagsigig pangutanan na Hayden ni Nilo tundag day. Di ko na man. Kanang chop suey. O kana, vegetables din na. Asa na yung mga Chinese friends mo ni mag-text na ko no. Plus lang mga Chinese pa ba dyan? Pero di mo pa pala sa tuwa tanan. Good. Kani pure Chinese ni pa ba dyan? Oh, Si si- Kim Rosel. Pero na stress. Ayan. Okay, doon na may problema din mga kabarangay. Padangat na ninyo mga kabarangay, ha? Okay, ay kawa mga kabarangay. Chinese kuno papantay ka ng gilok kuno sa imong guwan ba? Unsa man? Tara eh. Hello ni Love Del Campo nga nalingaw na ito pag-ayo. Salamat ha. Nanay problema di ba ba dito? Pero sa mga pangutanan na nun diri no. Pwede rin pa ba dyan? Pause po Chinese. Ano sa diri? Basta na ni problem. Sige. Hello. Lohe. Hello, Kapado. We. Si Adilo niyo, Kapado. Kisa ni? Adilo. Adilo. Bagong caller. Bagong caller. Oy, presko pa. Okay, Chinese, anong kon pa jo, kanang mahubog. Ya, mag-wild ba? Maoy. Mawalin ako, no? Wala, no? Maoy. Sige pa ba jo, mawala ko. Mora to. Kabang siya tama to, para to. Maura to? Oh. Unsa mo na in Chinese pa ba dyan? Yon lang. Ay, beko. Di mo klaro ito, ano? Yun lang. Yun lang. Diba? Mga tanah ka, napa. Yun lang. Uwana. Ayun ang wana, lahi mo na. Alahay na pa ba dyan? Oo. Uwag yun na siya. Okay, sige mga kabarangay. Problem sa ano. Sige na naman. Hindi ko naman. Pero, ito kanina ha, seryoso kita ko about mga sudan. Seryoso to, dito minuang pa ba dyan? Yes, oo. Yan. Okay, sige. Sagol-sagol na magod niya nga atong kuan, atong words like ako, na Indonesian, nga na mga words na to nga sa kuan, no? Kanang tawag gani, kanang Spanish na, mga nga na. O pa dahil, nanaw pa palit eh. Wala pa rin pa ba dyan? Ha? Kanas lito, hindi ko naman Chinese, taga-Africa. Kamu ha, bastos. Ay, nako, mga kabarangay. Okay, napamilay niya pa ba dito eh? Wala pa dyan kung rin pa ba dyan? Problem sa ito mga kabarangay, si katawa niya. Chinese po. Sige, balik naman na yan. Yan. Okay, sige mga kabarangay. Ito nga i-check dire. Kipos pa na yung pangutanan na noon dire. Good afternoon. Ask lang. Okay. Gutom Jones na nung ko papalito. Abler mang kantin pa ba dyan? Bitaw, no? Kita mabalaka. Yan. Ano na yung mga pichi-pichi? Di din na siya. Oo. Pichi-pichi. Timing kay gating snack alas 3 pa ba dyan? Oo. Siya, uy, ka na. Siya, bitaw. Wow, kabawas lang siya Chinese eh. Oo. Siya, kuy. Yan. Yan. Ang mukha ko na. Kinsa man? Ikaw. Ako? Oh. Oh.
Oh. Koy. Okay, Papa Joe, mga tagsaging. Oo, saging linong ag. Wala tadik lagi yan. Naman ro. Saging linong ag. Okay, gutom eh. Alam mo ito rin saging ba paulit ito, no? Pero ginagawa ng hinog nga kuan. Saging. Nga saging nga kan. Lami nang medyo kanang baga bito kay latik bito pero na medyo balbangaan pa bito papalit eh. No? Okay, sige mga kabarangay. Sara Daculio nga kanunay naminaw nato sa Lapacan, Buena Vista, Bohol. Okay. Apay lain niya, handos bira papalitoy, nanay nabot. So, wala pagyapon na rin. Tawag naman mga kabarangay ha. Okay, kay nagkuan naman ni Dre, nagsige naman ni comment ng mga tao na. Anim kita hawad pero Pilipino. Is Chinese pa ba dyan? Okay, kung napay Japanese New Year naman na, apil na hapon na. Yan mga kabarangay. Si Papa Don, Paps, unsa nga ni Papa Don sa Chinese? Na, wala ba yung mga Papa Don in Chinese, Papa Don. Okay, sige mga kabarangay, na si Stephen na nanawag si Tubagon to na be. Hello? Hello. Hi, may hapon. Ako na pala. Kinsa ni palihog? Representative ni sa Masin. Maasin City, Mindanao na ano? Leyte. Detail. Oo. Okay niya, nakay problema. May gamay sa pala. Okay, so may problema nimo. Sa tingani mo, bro? Si Renan. Rinan. Okay, so may problema nimo nan. Kabay ni siya akong girlfriend pa dyan. Pila naman mo ka years sa imong girlfriend? 2 months. 2 months pa lang. Okay, nga naman, ano sa may problema ninyo? Na nakagad di siya masugot nga kanto ko siguro. Tama, di siya musugot nga Madto ko moadto ka og gawas. asa ko no? Gawas? Bansa mga dyan. Sa gawas, moadto gawas. Okay. Unya, asam sa ka nga gawas mo adto? Gawas sa China ha. Asam sa ka sa gawasan? Sa Qatar pa dyan. Ba? Basin bago pa man gud siguro mo nang mingaon pa ka siya nimo. Nang-apply na ka or mo apply pa lang? Apply pa lang pa dyan. Ganong di man ka mo trabaho sa diri sa tua? Pindot mga dito pa dyan. Asa may mas nindot trabaho ka diri nya na ang imong hinigugma o mo trabaho ka dito nga wa imong hinigugma? Walang libulik mo pa. Di i-set sa imong priority sa imong kinabuhi. Kung ang imong prioridad nimo is trabaho, nindot ngadto nya di ka magunahuna sa mga gimingaw nimo diri nga imong gibilin. Di undangin na sa nang uyab-uyab. Kay kung adto ka dito, what if kung makakaplag siglain diri? Okay ra nimo basta doon na lang kay kita dito. Hindi pa dyan. Mo gali na. So, kung anong gina nimo gyud? Klarohon sa gina nimo ang imuhang tawag ni imong relasyon. Sa iyo pamgud mo 2 months. So you are in the stage of getting to know each other ba? Di ba? So, o pa mag-apply, ano sa diri trabaho diri, and then by the time nga makita mo nga na naka-experience sa diri, di dali ra sa kay ka mga apply na sa dito. Mao gyud. Samto na iba. Sige. Thank you.
Sige, Papa Joe. Sige, Salamat. bye. Yan. Cow. Okay, sige. Anyways, napay line na papalitoy. Sa text line, pa'y nangabot rin Dari Papa Joe na, greetings pa. dari papalitoy. At sa Sige. ning inahinayan. Last problem mga kabarangay. Hinaut pa nga na-enjoy mo mga kabarangay. At ano nga, hindi kayo nag-load rin. Load. Yan. Yan. Hindi pa kayo load papalitoy, oh. Sige. Kasi anli pa na Papa Joe. Yan. Papa Joe, pali ko, gandos bira ning akong problema. Bitaw, oy, i-greet sa taong ko. Amor, din yung Las Peñas family ko, no. Sige, mo na to. Ikan Joshua. Binagog, ang Chinese name kung papadukit, Silawi. Silawi. Dami ha. Okay, sige. Napadi ha, wala. Wala pa gyapon tadi Papa Joe greetings pa. Masa naman ito nila, ya? Masa may Chinese mo, nagsige na. Agli mahuman ron. Anyways, mga kabarangay, wala na ikong panahon.